sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila, kansang kinabuhi, walay ikapasangil. Kaning tubaga, nabuhat ni sa mga nagtuos Ginoo. Si Esteban, sa unang pagbasa, gihisgutan nga gipasanginlan o buot na nilang patyon. Pero imbis nga ang naong niya mangluspad, maratol, makuyawan, mahadlok, kung sabay nitabo siyang naong. Ang iya hinoong naong nakitaan sa mga kuan katong nagsigig kasuko niya, matud pa diri, nakita sa labang hukmanan nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Lingi ako no na imong tupad. Na unsay tan-aw nimo sa akong naong, murag anghel o murag demonyo? Na ba lingi ba? Nya ang naong gani nato murag ganig demonyo, dili gani musanag murag anghel, pasabot ana naay ikapasangil nimo. Naakay sala, dili limpyo ang imong kasing-kasing. Anay daghan ana, sigig simba, aka bisag kaming mga pare, nay daghang naong namo, apil na siguro ning nagwali karon, kahadlukan, no? Dili siya maka-attract, mahadlok. Tagsa-tagsaan ninyong pangutanan ning nag-serve dinhi sa simbahan, ning na tan-aw ninyo sa naong ni Father Siano ba? Kanang unsa may imong tan-aw sa naong Father Siano, isikreto lang, kanang kuan lang ba niya, i-record lang ang iyang gisulti niya, ipabati nako ang iyang gisulti. Ay sa karon kay nakadungog na sila, manguan man na, manganda man na sila. Kana bang pakalit-kalitan lang nimo ba? Ipangutan agso ay ana mo na makita kanang naong subana, makita nato, mailhan nato santos ba na siya or naong sa asawa, pangutan-a ang iyang asawa, hasta ng anak, pangutan-a sa naong sa inyong ginikanan, sa inyong tanaw, anghel o demonyo. Mga igsoon, importante kaayo kining paglimpyo sa atong kasing-kasing. Nga ang una gyud matud pa ni Kristo nga motuo kamo sa gipadala sa Ginoo. Motuo kita ni Kristo. Nya kun motuo na ta niya, mahisama na tas mga apostoles nga mituo niya, di ta mahisama ni Judas nga nagpahimos sa Ginoo. Duha man gud ni kaklase ang pagtuo, na ay pagtuo nga Diyos nun, na say pagtuo nga level lang sa tawhanon. Nya kining pagtuo nga tawhanon, motuo ko nimo nga makahimo kag milagro. Nya kay mituo man ko, magsigi kog paduol nimo. Unsa man na? Pagpahimulos. Pagpahimulos ba? Muna ang mga tao diri, nangadto sila pikas tampi, mura kunuhay sila nangita ni Hesus, nagpangita gid ni Hesus, nakita ning Hesus ilang kasing-kasing siya. Klaro ana, nangita mo nako, pero ang inyong rason tungod kay nakakaon man mo span nga akong gimilagro, kunya nabusog, pasabot ang ilang benepisyo ba, ang benefits. Pero matud pa ni Kristo, pero wa mo kasabot nganong naghimo kog milagro. Matud pa ni Archbishop Palma sa iyang gipang istorya, gihumili kagahapon, na daghan kay dinhing kalambuan sa atong parokya. Murag daghan kay milagrong gihimo si San Vicente Ferrer. Nya matud pa sa pipila nato dinhi nga mga suod nako, Pader, ayaw na lang gyud og biya dinhi kay daghan pa kaing buhatonon. Ako hunahuna mga mapahimuslanon mo. Unsaon na lang ni Pader og wa na ka dinhi ana, mga mapahimuslanon mo. Wa gyud mo makahuna-huna
nganong nahimo man ni sa pagdumala ni Father Siano si parish priest. Kana mo ipangutana, nganong nahitabo man ni sa iyang pagdumala. Dili kay dinhi na lang ka pader. Ana. Nasa nangutana nako, pader, may kada kay mutabang yung kas diocese. Ikaw man day nakapatupod atong dako kayong project nga Kapilinya di Fatima sa San Remigio. Apil patong kang Bishop Chupilo Kamomot nga Thanksgiving. Ikaw man day dako kayong na raise atong kwarta. Unsa pa may mga project nga imong kuan karon himuonon sa diocese. Akong gisulti isa, huy, mamatay na lang ka anak di pa na mahuman. Ako, wadyo ta ka siguro. Dinis ato napatay to koronon nga building nga kumbinto 35 million ang kuana na cost niya napatay palitonong yuta. Kani di sana mo ubos tingalis mga ato magasto ana mga 71 million niya na apatay usbunon nga simbahan ato ning padak-an kay gamay man itong simbahan atong padak-an niya og ma-acquire na nato diha kilid mo expand po ta dito kana di nasa na moubos tingalis mga 20 million ana niya to apay gihangyo ang archdiocese nga mao sa toy atong atubangonon kanang pagtukod anang rebulto or shrine ni Divine Mercy. Ni arbay mga Divine Mercy karon mo ni nagpilgrim na to kana di sana moubos sa mga 200 million. Ni ako sa gihangyo ana nga ako'y mo head sa pag-raise sa funds. Sa inyong paminaw buhi pa ka ako nya ma-raise ni nato tanan. Posible. Pero posible sad nga kuhaon ra kos Ginoo sama ni Esteban nga sa kanindot niya kabuutan niya mao'y unang namatay sa mga sumusunod sa Ginoo. Siya'y una na tong martir nga gipatay. Makaingon ta kaanugon, kabuutan, pagkamilagroso, pagka-powerful niya. Nganong namatay man. Makapangutana sa ta, nganong namatay man si Jesus nga pagkanindot sa iyang gibuhat. Batanon pa man kay siya 33 anyos pa man nganong gikuha mas Ginoo mao to ang gibati sa mga katong duha ka apostoles na or disipulo nga nanguli nila ngadto sa Emmaus katubang ebanghelyo gahapon ba sa sus abi manggod unta to namo nga siya nay muluwas sa Israel pastilan namatay man hinoon ana ba. Gatuo sila nga kanang kamatayon, kanang pagkawagtang sa tao, mauna siya'y dimalas. Pero ang dimalas di ay, kung dili ka makasabot, ngano kanang tawhana naa sa imong kinabuhi. Kamong mga asawa, huna-huna nganong naa ng banaha sa imong kinabuhi. Ana ba? Kamu sang mga bana, huna-huna nganong naa mo naa ng imong asawa sa imong kinabuhi karon ay pagsigunahuna may tagdugay pa ni mamatay asawa buutan ra ba kay distanan gwapa pagyud unya maampuon kayo faithful kayo ay bahala na siya mamatay na siya karong gabi basta nahibaw na ka nganong naa na sa imong kinabuhi karon ako sad mahibaw unta ko nganong gibutang ko diri sa San Vicente Ferrer karon nganong gigamit ko ni ining maong mga buhat karon ug nganong nabuhat ni pinaagi sa akong pagdumala karon kana di ta magsingon kanindot gyud kamaayo gyud nimo pagkahimo ayaw gyud usag biya diri padir dinhi na lang ka na pagani uban mo ingon himuan ka na mo lubnganan diri padir kay ari ka na mo ilubong ako una may ratag mauna mo inyo na kung ilubong kay di jud kuno siya gato gid sila ako ra gyud mamatay kamo mga patyon sad mo diri mo kalubong mo diri ako asa ko ibutang sa Ginoo bahala nagasa ko ilubong inyo naman kung himuag busuliyo dinhi nga unsa gud taon mo
makasabot unta tas milagro, makasabot unta ta sa grasya sa Ginoo. Nya kinsa may makasabot niini kadto rang mahadlokon sa Ginoo. Munang naana sa Salmo, the fear of God is the beginning of wisdom. Ang kahadlok sa Ginoo mo'y sinugdanan sa tinuod nga kaalam. Kana ako na isakto. Ayaw kahadlok nga mamatay sa padersiano, balhinos padersiano. Kahadloki ang Ginoo nga mawa sa imong kinabuhi. Kay kung naa lang ang Ginoo, ang tanang butang mahimo. Kana ra gyud. Nagtuo mo ang makahimo aning ato mga proyekto dinhi, maka-raise anang funds nga 4 months lang maka-raise na tag mga 40 million, 3 weeks lang kapin maka-raise na tag 7 million. Nagtuo mo ako ray makahimo ana isip pare. Daghan kaayong labaw pa ana nagigamit sa Ginoo, wala mo kay baw. In the history of our church, daghan kay nakahimong wa ra nis kumingking ning nahimo nato dinhi. Wa gay sila maghuna-huna kadtong mga tawhana kay nangamatay naman sadto sila, sama nila ni Saint Francis of Assisi, nilang Mother Teresa of Calcutta. Purting ilngiga atong ilang mga gipang raise nga kwarta for the world kuan gito service. Wa sa to sila maghuna-huna nga naa say musunod or pipila nga mupupariha, pero God will provide. Muna ang atong kahadlokan nga mawa ang Ginoo, dili ta kay magsigig pangita sa Ginoo kay mga itag bilagro. Musod kos divine mercy kay may ni dinhi protected ta, kay di nagyukuno ta maimpierno basta magsigig tag recite anang chaplet. Kinsa gutay gaingon maimpierno gyapon ka oy, bisan pag magchaplet pagkag alaunas kaadlawon nga naman. Unya jud dili jud ka makigtingog anang imong igsuon. Ug magsigig gyud kag paningil anang utang, makasagang ng chaplet-chaplet nimo. Ha? Kanang imong pagsigig rosaryo sa mahal nga birhen, hika pa ka na palit pa ka na mga lana di nagikang mga lanaha sa birhen, unya hapyot sa imong naong nga ris imong dughan, makaluwas na nimong mga lana kanang mga kandila nga lain-laing kolor, makaluwas na nimo bisag maupos pa na tanan, punan pa na nimo dagkot, bisag pablisingan pa na nimo obispo, santo papa, di gina makaluwas nimo kung di ka mahigugmaan ang imong kaaway. Makigbungol gyapon ka ng imong silingan hasta paganing imong kauban des organisasyon imo pang awayon. Sige mo atubang anang divine mercy, anang naang mga masana Alliance of Two Hearts, anang Legion of Mary, anang sa pananguban mga WAF, kada mga lords, inana nga mga organisasyon, unya na nag-away na gani mo diha, maluwas ka mo ana. Kusog ka muluhod aning niyang simbahan, gikaspultahan padong dire, nga luos lang kag libaks pare. Di pa dyan ka muhog skulikta, naon sa kadiya. Ambot, mabawi-bawi tingali, huwag mo palit kag slat. Ang kahadlok sa Ginoo. Nya unsa man ang pamaagi aron makita nga nahadlok ta nga mawa ang Ginoo, isud nato siya sa atong kasing-kasing. Mao na ang atong kasing-kasing kung sudla nato Ginoo, wala nay ikapasangil. Wala nay ikapasangil. Ginoo na may naghari. Tingali mahimutang bati para sa tanang tao. Tingali di gid ta madato, di sad ka karis, di sad ka maka-attract og mga donors. Pero ang mga anghel, ang Ginoo na-attract nimo kay siya, naa kanunay sa imong kasing-kasing. Mao na si San Vicente Ferrer. Nanindot iyang kinabuhi, pagbuot sa Ginoo, pero di na namo importante nga na siya pako, naghimo siya daghan kay milagro. Para ni San Vicente Ferrer, di na mo importante. Unsa may importante? Nga naa ang Ginoo sod sa akong kasing-kasing. And everything will happen.
Sige, lingay mong tupad. Ing nanay Ginoo diya sa imong kasing-kasing. Og wa gani na sudli na ha. Unsa may timaan, mo palit mog slat. Kana siya usa na nga timaan, di na ka mahadlok mo palit og slat. Kung wa kay kapalit, ibaligya nimo imong TV, humanday ipalit nimo og slat. Kadi masan na mahalin pa din. Mahalin lagi, ay lang sa kay mahala. Total ang atong slot 100 raman ang kaning para sa atong pista GPHG mo punit ka sa challenge nga 10 slots challenge 1,000 ang ato sang SBF sana dag para sa kumbinto tag 500 raman na per slot og mokuha ka sa mo appeal ka sa 10 slot challenge 5,000 6,000 ra kanang imong TV gipalit man nimo inutang pag yun kuan man na siya kana na ang mga 30,000 na kapin ipaligya lag 10,000 halin day na di ang kuaon nimo ang 6,000 palit nimo dire makaabot pa ka karong mga Bernes Sabado Kotob di kapalit pa ka ang 4,000 mo to'y imong gasto-gastoon para sa imong kaon nga ikahurot ato wa na kay kaon wala patay din ka ikamatay nimo kay matay kas gutom kay ning palit kag slat dire maingon ni ang Ginoo dayon diri sa akong gingharian nagbaha ang pagkaon wa nagigutom dire siya nganong nahitabo man ni Lord ingon dayon ka nakasabot man kas akong milagro sa pag-multiply sa pagkaon nga ang gipasabot day ato ikaw muapil sa paghatag sa imong kaugalingon para sa kaayuhan sa tanan ni-apil man ka so diri siya laina sa Lord oy ni-apil ko niya namatay naman ng gutom siya sa kalibutan raman na ang gutom pero di kanako wala na may gutom di ba? Sige, last nga lingi. Ina mga pilta sa challenge. Sige, ina. Mga pilta sa challenge. Sa swagi nilingi kayo. Sige, manindog na ta.